Guys, mao na kung isa sa pangutana mong good guys, kung nana mo sa tunga-tunga sa lake, kunya kahiyon na kay ka, pwede ra manghihiday guys, pero bawal malibang. Mo ni isa sa pamaagi alternatibo nga makabalik na ta diretso, medyo layo-layo pa biya para makalibang ka. Wala tay lain choice kundi kita na lang magbira, bahalag wala pang stop. So mo ni ang mga pamaagi. So kami na lang gid magbira. Maayong adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, especially sa Cagayan de Oro City. I'm your host Efos and welcome sa atong programa, Good Morning CDO! Daghan kayong salamat sa padaan yung suporta sa atong YouTube channel, sa Pinoy Rap, and also sa atong Facebook page. Thank you so much guys sa walang sawang pagsuporta, sa pagpadayon sa watch sa videos, pag-share sa videos, and sa paghuman sa atong mga advertisements, no? Thank you so much sa inyong pasensya guys. Kita ko kayo naghimuan sa atong Pinoy Rap na YouTube channel, puhon. And also sa atong bago pa nakatune in na ng YouTube channel, please don't forget to subscribe. Hit the bell button para ma-notify mo sa atong bagong mga videos atong i-upload diri sa Pinoy Rap YouTube channel. And also, if wala pa ka nakapollow sa atong Facebook page, please don't forget to follow, like, and share. Today, atong tukion ang isa ka lugar, ang tourist spot diri sa Mindanao nga kulba kay istorya. Gikan pa sa kanunuan nato nga panghitabo ug hantod karon atong na-enjoy ang ilang giatiman. So, please help me welcome, ladies and gentlemen, Lake Apo. No WhatsApp di kuya no, may buntag. Buntag So, po ano sa mga ngalan gani kuya? akong ngalan sa Paul Pantorilla. Ah, Paul akong ngalan. Pantorilla akong lido. pila nakakatuig diri sa Lake Apo? 9 years na ko sir. Dili 9 sa Lake Apo isip nag-tour guide sa mga bisita.
So sa imong 9 years diri daga na ka na experience sa sa lake. So sa may nasa lake. Ang nanagyod sa lake sir, pa sa kuha, ang lake yun siya padalangin din sa Ginoo labi na sa mga tao sa Tapo. Labi na gyud kung ang tanan tao din sa palibot o sa mga bisita, disiplinado lang gyud. Labi na gyud sa mga plastic. Nakita gyud nato ang kahilo sa lake. Kunya kung unsay amo ang mga orientation sa inyo ha sa mga bisita. I hope nga tumanon gyud ang malikay sa disgrasya kay ang mga bisita di sa Lake Apo gusto mi nga ni anis na din malipayon, mauli pod nga malipayon kay aron gyud pod nga safety sila mo nang among gina-briefing. Kaya safety gyud kayo ang bisita kay top priority ginamo na ang ilang safety. Sa ngalan nga Lake Apo, asa nagikan nga ng Lake Apo? Ang kaning Lake Apo nga pangalan sir, hangon is lingwahe sa atong mga igsoong lumad. Nga sa unang panahon hiya nagpuid mga manubo ni Tibo, Apo that means elder o ninuno. Nga giisip pod ni sa atong mga igsoong lumad nga usa ka balaan nga lugar. Mao ning every full moon din ginabitwalan nila ang lake kay aron kuno nga sila mga ayok pasaylo sa mga bisita nga nakasala kay digid malikayan nga mga bisita wala may kabalo sa mga pamaagi. Digid malikayan nga makalapas sila sa mga balaod sa lumad. Mao nang sila mga ayok pasaylo. So ba? Pila ni kadako ang kuan kanang lake? Ang kaning ato ang lake sir, ang iyahang sukod-an gikan dito sa Pikas padulong sa Tumoy. Kuan 477 meters. 470. Nang iyang anak dito Pikas padulong Pikas Tumoy is 501 meters. Ni total siya og 18.7 hectares. 18.7 hectares na dako gid ba? Pero ang inyong kanang service diri nga ginabuhat. Ani lang kini singa lang cottage lang sir. Floating cottage. Floating cottage. Mara gyud siya. So asa ni siya taman ipa lutaw-lutaw? Sa pagkakaroon sir, kaning atong floating cottage kuto bigli sa tunga. Tunga lang. Okay, kaning atong lake mode karon 100% siya nga under sa Paris rehabilitation ang atong palibot sa lake. Mao na nga basig among idunggo didto, pag moabot dito sa Tumoy ang mga bisita mo naog. Nya tamak-tamak ka ng mga kahoy pang tanom, nga gagmay pa og ibton ba ka o balion, mga mata useless gyapon ang kahago. So ang kalaluman dili pa siya na 60 feet, na 70, na 100 feet ani. Di ay 100 feet? Nya ang ilalom niya ani daghang kahoy nga dagko mga tugas ug lawaan. Tugas ug lawaan. Karang tugas kibalik kuan siya kanang mga hardwood. Unya ang mo ni atong kulay sa atong lake green gumikan man gud sa iyang mga lumot allergies lalo man ni kayo. Unya iya pong palibot sa lake mga kahoy green ang color mo nang iyang reflection green. So nganong na-stuck man gid ning tubig ano gikan? Kanay ato ang lake sir dili ni siya man-made o dili siya sa ulan nga nakigom kun dili crater ni siya. Bulkan nga nibuto sa unang panahon. Bulkan nga nibuto sa unang panahon. Dugay na. Di kay kuan man di ba line man ang iyong tubig. Dagat, falls, sapa, spring, isa na din ang lake. So napundo siya. So kini siya nga napundo nga tubig kay lake man siya. Asa man ginigikan apa banigikan sa bukid nga tubod? Wala sir, ang pundo lang gid siya. Ang tubod ani silalom gyud. Ilalom tubod. Source niya nya. Sa palibot ani na mga spring ko gagmay lang dili kun kana lang sa nga spring ang basihan. Dili sa sustainable ani nga maka-supply ani kadako nga tubig. Kaya gamay man sa mga good spring. Ang ilalom ani gyud pati kusog tubod. Ako mismo nakita sa ako ni dive. Di-dive mo talong sa una. Nakita gyud mga tubod ni dagko. Tubod man lagi. So kuan, unsa may mga kinahanglan timan-an sa mga bisita nga moanhi din? Okay. Salamat kay sa pumunta sa privilege na gid ako ni nga isulti sa mga bisita. Wala pa kalaag dinhi o sa nakalaag na. Unan lang buhaton dinhi. Bawal ang ilang buhaton dinhi. Paminaw sa orientation daan sa dili tunga. Unang kuan dinhi nga ang mga basura dili gyud ta kaglabay. Kung nasayod sa mga bisita nga mga bubutan gyud na ilabay po hangin lang sa tunga. Mao na nga kung mahimo hipuson dit sa gula na sulod kay kamo mismo ka na-experience yung kahangin nga basin ganig na ay mga sulod ilupad man gani basta ka og walay sulod. Pinaka-importante sa tanan gyud mabitaw nga ang uban kinagampo na lang sila nga Lord ayan na lang pakusgang hangin ngano man basin mapalit siya sa lain. Okay. Nya kada lang buhaton dinhi.
dili gyud maligo kung walay life jacket. Basin pag kabalo mang langoy kay aron gyud safety sila. Sunod dayon bawal ang hubog, ilim makahubog. Bawal pod ang kaning magsugal dinhi. Nya bawal ang sugba-sugba. Kung mahimo, mahimo dinhi magsugba daan. Kay walay mga pagkaon dinhi nga luto sud hindi sa gawas lang. Paan po dayon kaning sa atong mga bisita dinhi hapon nga di lang singgit bawal ni ang Bluetooth speaker. Unya kaan pod kanang bawal po dinhi ang kanang bitaw kaning saba-saba og maayo. Kay dili pwede. Lagi kay kung Bluetooth speaker, lumad man ang makadungog, di ba? Madunggan ta sa mga kuan dinhi. Kami magud kasab-an mismo. Kay kabalo mi yang anong wala na mo sultihi. Naana pa gyud sa atmo dinhi nawat nga masabtan po nila ang mga pamaagi sa Lake Apo. Kay aron ma-maintain nato ang kahindo kay kaning atong lake karon good mo ni sa gihawid sa title nga cleanest lake in the Philippines kani. Lake Apo. Cleanest lake in the Philippines. Wow. Yan, so bugno kayo, di ba? Ang hangin pagid gabi ka. Presko kayo ang hangin dinhi. Wala mo nakita nga pigiris daplin. Wala mo nakita nga naghubog sa kilid. Mo na nga makuan gyud nato nga kung ano mo sa Lake Apo safety gid mo. Kung unsay inyong mga putana, unsa ang mga problema, doon lang mo sa mua o sa mga lead, mga sitio official dinhi kay aron ma-assist mo. Wala gyud problema di sa to ang lake kay malangga gyud namo ang mga bisita dinhi. Kaya kung wala sad mo, wala man problema dinhi. Ayos. So thank you so much kuya. So daghang salamat. Welcome you sir. Salamat po. Pero nakoy pangutana ya ba? For example, na panahon nga kandi ato matagdan, paputol ang PC. Sa may buhaton. Ang kani siya nga PC maputol sir, pwede ta mo connect sa speakers PC kana pwede ta naka-button. Maong daghan ang PC abay-abay. Dili sir kay matag floating cottage ani isa ka PC. So kung maputol siya, pwede ta mo connect sa pikas. Mao na among papel ni isip tour guide ninyo. Kung unsay kamo mo gud sa ato nga nabasin namin sa dapin gina-monitor mo namo. May bal-an namo na putol bang PC wala. Pag maputol yung PC, di na may mga dahag, di na may kihanglan tawagon kundi mo adto mi mismo. Kaya amo mo assist automatic. Guys, mo na kung isa sa pangutana mong good guys, kung nana mo sa tunga-tunga sa lake, kunya kahiyon na kay ka, pwede ra manghihiday guys pero bawal malibang. Mo ni isa sa pamaagi alternatibo nga makabalik na ta diretso medyo layo-layo pa biya para makalibang ka. Wala tay lain choice kundi kita na lang magbira bahalag wala pang stop. So mo ni ang mga pamaagi. So kami na lang gid magbira. Kita na lang gid mangitag pamaagi guys. There you have it guys, Lake Apo. So mo to siya isa ka bantayon nun guys. So before mo mamadto sa tunga, kinahanglan nag-deposit na mo daan, nag-ngihi na mo daan no dito sa CR before mo mamadto sa tunga para mag-enjoy mo sa atong view sa Lake Apo and makaligo-ligo, makakaon-kaon. So mo lagi kusog ang hangin, that is why careful gihapon ta dito guys. So thank you so much once again sa atong viewers, subscribers and fans sa Pinoy Rob. Salamat kayo guys. And please itong bago pa nakatune na ng YouTube channel, please don't forget to subscribe, hit the bell button para ma-notify mo, makabalupod mo sa mga bagong videos nga itong i-upload dito sa Pinoy Rob YouTube channel, especially sa itong segment nga Good Morning CDO. And please, tanawa po na itong mga news, mga laag, mga any location sa Pilipinas, dito sa Pinoy Rob, sa Ilocos, sa Mindanao, Visayas, Luzon, no? Sa Davao, Iligan, Zamboanga, and anywhere else no sa Pilipinas. Thank you so much sa pagtanaw guys ug pag-share po sa itong mga videos. Ug atong mga bago pa tune in po dani wala pa ka naka-follow sa itong Facebook, please ayaw kalimot sa pag-follow, like and share ani nga video. Daghang salamat once again. And atangi susunod na po nato nga interview diri sa Good Morning CDO mo kaning sunod nga ipagawa sa itong nga video. So I'm your host Epos and Good Morning CDO. Magtuna siya karong
June ata, estimated, June 17. Ang usually gina-visit sila isang area mo good sir, labi na tong hilig og pictures. Ang kaya niya ma-carry especially diri ka sa babaw, labi dito Na diri sa building. rooftop. Yes sir. 360 ang kaya niya makuha nga kanang view. Especially diri nga side, kaya ang diri nga side mo sa is sunset gid ni siya Sunset. sir, like kung nindot gid ang weather. That's why Sunset. facing gid ni siya dito sa sunset. Kuan gid ni siya dancer kung aha mag-set ang sunset.